Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kini karon ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing ang magadapit kaninyo nga unta nining tungura karon kamo na sa kabaskog sa inyong mga panglawas sa sitwasyon niya na para maoy mahimong gabayan magamit sa pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga among igapagpadangat kaninyo. Mga kamaturan nga gitudlo ni Master kanamo padensab nga among gitudlo kaniyo na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga kini nga kamaturan makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may basahon man nga referensya nga gipangbasa, dili kini gibasa para sa pakon ang Biblia. O dining tungura among mga pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalaylaing dapit labi na diri sa Dipolog sa tanang parte sa mga nagsunod sa musta kaninyo labi na sa mga chapter president po nga adunay ilang pag-angkon sa tagsa kadapit para sa pagpasibya o sa radio station para maialagad kining programa. O sa mga kaigsunan diri sa PBCM compound, mapasalamaton gyapon kami sa inyong pagpakig-alayon para sa tong programa para maialagad kini. O dili usab nato pagkalimtan sa tanang makaigsunan nga aduna kitay panagtigom sulod sa usa ka tuig tulo ka hugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O among mainiton sab nga pagpangamusta kang Attorney Samuel Arnado sa iyang pagsunod ining maong programa. Kumusta Attorney? O labi na usab sa kang brother Jerry Edkila kanunay gapon ana sa pagtabang sa atong programa diri sa dapit sa Taguluan sa Miss Oriental. Kumusta ka ni brother? O labi na kang Faustino Palapar diri sa Lingating Baungon Bukidnon sa makugihon gyapon niyang mga pagtabang. O sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagapatalihog karon diri sa Aplaya sa Misamis Oriental diri sa dapit sa Baybay, no? Kumusta ka ninyo? O ining tunguro karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXDR Dipolog matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa hapon ng atong programa. Og dinhi usab sa RPN DXKD Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 kita mga kaigsunan ang takna sa kagabion matag adlong Domingo. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa DYRR radyo natin Butong Pinamungahan Cebu alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlong Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gapunon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon ug mabati kini sa IFM sa ilang station dinhi sa Valencia City. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Arimin Pagadian City DXPR alas alauna ngadto sa alauna media ang takna sa kahaponon. Dinhi sa DXMM FM Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati pag-usab sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlong Domingo.
Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlong Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingoog City sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlong Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Ato usap nga gitimbaya rin ang ato ang nagasunod kanunay ang ato ang legal counsel si Attorney Samuel Arnado uban sa iyang pamilya usab. O katong kumusta usab ang atong igsoon Brother Rogelio Jun Ibanez dinhi sa Toledo, atong igsoon usab engineer Brother Derwin Mangalos nagapaminaw usab. Atong higala dinhi sa Malanang Upol, Misamis Oriental, Brother Richard Sandigan nagapaminaw uban sa iyang pamilya. O ato sang ipahinumdom na doon ang may tungod sa mga hatagon. Tinuod ka na rin, og hawak ang tanan nga mga kaigsunan nga padayon ang ato ang mga contribution para sa ato ang pagpabarog sa New Palace, PBCM Palace. Busa gihawak ang tanan sa pagpadayon ni ana sa atong mga contribution ang matag-usa ni ana mga kaigsunan. Og ninihigaw na aron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan, Bradron, mao ang pagtubag sa mga pamahayag ni Mitchell Bindilio nga pastor sa Sabadista nga sa tanang mga pastor walay lain nilang gituhan kay kita di man lugar ta motuo pod, Bradron, kay kinahanglan man lugar og prueba, pero base sa ilang pagtuo nga si Ellen Goldwhite kini ni ang propeta. Siya gyud ang nagpalahi kani og but sabton kini siya kay makita naman ang pagka-offshoot niya ni Bradron kining gitawag og sa laing pagkasulti sa mga Sabadista nga atong na hinabi. Basta nganlan ganig offshoot kauban na maura na ang apostasy, ni apostasiya na siya kay ang ilagong doktrina nagos lagda sa pagtuon sa Biblia nga si Ellen Goldwhite mao ni ang propeta. Pero maglahi siya sa iyang sistema. Unya, doon naman sa gibuhian nga mga pangatarungan atong tagdon og sa iyang pagpangurihir kay moingon ba siya nga bungkagon gid kuno ang doktrina kay kita kuno nagpersonal niya. Naghingaan kuno tag buang. Wa man ta mosupak kay gibasa man ato sa Biblia kung mahaom niya kay ang buang god sa 19:1 sa proverbio, nagsukuhay ka sa imong mga gabel, tawgon kag buang ato sa gunay basahon, Bradron. Okay, basahon nato nya ato ni siyang ilektyoron nga kun hingalan tagbuang di kasupak sa Biblia nya atong giingon nga dili ang iyang pisikal, Bindilyo minawa, dili ang imong pisikal mo among giingnan nga nabuang ka nga kanang dad-unon sa mental, kundi sa imong pagsukwahi, sa imong pagpamulong diha sa imong mga ngabel, maoy nakapabuang nimo. Namas Biblia. Basahon ako, 19:1 sa proverbio. Maayo pa ang kabus nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og maoy usa ka buang. Oh, mo nang bot ipasabot niya na. Wa nga ikaw na, pero pag matuman nimo na nga magsukhay na ang imong mga ngabil, edi matawag kag buang pananglitan sa inyong halang o paninglan ka sa inyong pastor o kanus ka expelled anang imong katarungan. Matawag lugar kag butan sa inyong doktrina. Nga si Ellen Goldwhite, propeta. Unya, may kag dili propeta, kayo mag-angkon siya. Unya, unsaon naman lang ng inyong mga basahon. Inyong mga basahon, imong sunogon. Ha? Nya ka ng inyong doktrina sa lagda sa pagtuon sa Biblia. Maguwang pamana nimo. Naa naman ang 28 katima. Di sa ato pa, pagkatao nimo imo nang gisupak, nga nahimo kang pastor diyan ana. Ingon ni ana ramang god, pero naipunto nga atong pakita, Bradron, nga nag-ingon kuno niya nga kita kuno o gusto kuno tang magpa-respeto, kinanglan nga mo respeto pud taonan niya. Kana kunong iyang apelyido nga Bindilyo ato kunong Ignog Bandilyo. Oh, unya ang imong apelyido Bindilyo, sila yung pagkasulti ng yaw-yaw ka, di ba na Bandilyo?
usa ka na kapag sibya. Busa kung mogamit mig termino nga bandilyo, kana kay naa kay pagsibya. Mura lugar og similar sa imong apelyido nga bindilyo pero di na pagyaga. Ikaw nga nagbandilyo nga mao si bindilyo mo na ibot ipasabot na mo. Oh, nakita mo na para niya kana kunong gigamit namong bandilyo, yaga kuno na kanang among gibuhat di ni bandilyo. Isag mo bawas po kag nagbandilyo pud mi mo Pero ang pagbandilyo na mo, partis doktrina na mo nga imong gisupak. Ikaw po nagbandilyo sa doktrina nga imong gisupak. Among doktrina, pati pa inyong doktrina, imong gisupak. Ingon niya na, pagkasimple lamang tubagon og naunsa ka na og asa ka ng kaimtanga, pero ang atong tumong bradron, atong ipabati, nga paggamit nato kuno sa basahon sa Roma nga dipinsahan nato atong kaugalingon, wa kuno na isulat ni Apostol Pablo para sa atong magtutudlo bradron, may ni atong ipabati bradron at aron din hita manukad sa pagtubag. Okay, Reb. Atong ipabati gini kay haron nga mo atong pasikaranan nga atong gitubag ang iyang mga kunohay pagkoreksyon din nato. Ay ang iyang kibali nga gibuhat, mingon ra ba ni Sir Miron wa kuno siya mamersonal. Ang ato laging giingon, kung di ka mamersonal, kung dili na pamersonal ang imong bindilyo, ang among dugukan nga tekstos Biblia nga gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo, mo'y paningkamuti nga imong bungkagon. Kay kung ani na ka magsigig tagaw-taw, magsigig bandilyo sa katumanan, buti pasabot, dili ni mo kayang bungkagon ang teksto nga among gigamit nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Unya di man na pwede nga mag-istorya kabiyaan mo ng sitasa kinahanglan kung di tumao tong among interpretation ipakita ang kahugot sa imong interpretasyon. Correct. Mao nagingon ayaw tuguti nga kanang ikaduhang bata sa Ecclesiastes 4:15 tagna para sa Espiritu Santo ha. Usmo na ko ayaw tuguti nga mataw na ang katumanan ng Espiritu Santo. Ani naman ka magsig tagaw-taw, magbandilyo sa katumanan sa among magtutudlo hasta ang ginikanan ni Master mo may imong ibandilyo kanunay. Okay, atong paminawon rin bang tingog ni Mitchell Bindilyo kining nagbandilyo. Ha? Sa klaro lang. Atong tanahon. Roma 1:22-25. Atong tanahon ang prinsipyo ng Apostol Pablo. Roma 1:22-25 Ah. Andre, matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay, inay simbaho nila ang Dios na walay kamatayon, nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod kay ang mga tao ingon maniin ni kabuang, ipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw-ayng mga butang nga gitimuha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa ilang isig ka tawo ang salawayong mga butang. Gituwis nila ang kamaturan nga tungod sa Dios o gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios. Inay ang magbubuhat nga mauuntay ang aynday kun hangtod sa kahangturan. Amen. Dito mo lalis nga sa diya ang gabuhat sa kang presensya dago kung kang abilino yuhin yung Diyos. Kaya ang Diyos may nabuhat sa tarang tao sa kalibutan. Bisan basta masiyuhin yun, Senyor. Di panalanginan ang taguan ka ni presensya dago sa pagminyo niya ni abilino yuhin nyo, munang nigawa si Tomas yuhin yung Senyor. Binuhat sila sa Diyos, pero unsa prinsipyo ng Apostol Pablo? Dili pwedeng simbahon ang binuhat. Ang magbubuhat mo simbahon. Unsa kuno'y prinsipyo ni Apostol Pablo? Dili kuno simbahon ang binuhat kay ang magbubuhat lang kuno may simbahon. Dili ra ba na magipasabot ni Apostol Pablo mga mahal namong tigpaminaw. Kay sa tinuod lang ang gipasabot niya na kadtong dili matuod nga Dios, kadtong mga larawan nga binuhat. Pero kung parte sa Dios atong hisgutan, basta dili magtotoo si Kristo ignog giyawaan. Basahon sa nato ang prueba bradon nga tanan ba nituo sa atong Ginoong Kristo taliwala nga nabasa nato ang mga kasaysayan ni Kristo sa iyang pagsugilon sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga nagpamatod ang atong Ginoong Kristo nga ningon og si Jesus mitubag kanya, ako mao ang dalan og ang kamaturan og ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa man, gawas kon pinagi kanako. Lud kay si Kristo kamaturan man bradron. Unya siya nga kamaturan gisimba ba
gituhan ba alang ni atong mga dili magtotoo brethren? Sa mga dili magtotoo bisad nagpaila na ang kamatuoran nga mga tong Ginoong Jesucristo, di sila moto gani ila pang gitawag og ginganlan si Kristo nga giyawaan. Niya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 20 ang akong pagabasahon gingon. Daghan kanila ang nanag-ingon. Kini siya si Kristo mo ilang gipasabot niini. Kini siya giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. Oh, unsay gingon? Nag-auhag pa sila ang kakontar ni Kristo. Padagan kanila ang nag-ingon, kini siya si Kristo giyawaan. Nagsalimu ang pagani, ngano mang mamati man kamo kaniya. O pamation ba si Kristo? Sa mga walay pagtuo, dili. Nakaron, matod pas imong katarungan, nga ang pagsulat ni Apos Pablo ni ana, dili simbahon ang kining gitawag og binuhat, kanarang magbubuhat mo na imong gingon ha. Mulikwad ra ba din kag maigo na, pero bastante na sa mga kaisipan sa namati karon, labi na sa mga technician sa matag radio station kay ato maninggi pabati bradron kining mga pagwali nato na ang atong ikasulti basta gani ipakataw ang Dios nga naitag na pinaagig programa ingnon gina sa Biblia og binuhat, pero tungod kay siya binuhat man kini simbahon dili atong imong katarungan kay og mao pa igon sa si Lucas diha kang Apostol Pablo kauban sila unya ang nagsulat sa buhat kay si Dr. Lucas man na unsay gipamahayag sa basahon diha sa Biblia sa buhat nga gisaysay ni Apostol Pablo ang mga kasaysayan diha niya na bradron o gisaysay pod ni Lucas ang mga kasaysayan diha sa unod sa iyang pagsulat diha sa mga buhat bradron kay sinulat man na ni Dr. Lucas. Nag-ingon ba si Lucas o sa basahon sa buhat nga ang Kristo wala ba himua kay busa kay gihimo siya di na angay simbahon? Okay niya. Basahon na to ang pahayag ni Lucas kung di ba nimo kontrary sa gibuhian aning nagbandilyo nga si Bindilyo nga pagkahinimo dili angay simbahon. Na ang pahayag ni Lucas mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo, gibuhat o gihimo si Kristo ang naghimo maong Dios o nagbuhat maong Dios. Unahon ta ang tatak 70 Adventist nga Biblia bradron nga may tatakid sa pagka sabadista ning Biblia ha. Okay, atong ipabot di naman nimo nigar mo dinay Bindilyo aning ilang Bibliang tatak 70 Adventist. Diya sa buhat kapitulo 2 bersikulo 36 Reverend basahon nako. Gingon, busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Hesus gihimong sa katumbas sa gibuhat gihimong Ginoo og Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Kadto diyang gilansang sa cross bradron kinsay naghimo adto? Ang Ginoo. O nya kanang pulong gihimo wala buhata. No, gibuhat yun na. Klaro. Nya karon kay gibuhat mas Kristo. Apel si Kristo nga dili simbahon kay matud pa nimo dili simbahon kanang binuhat kay kana rang magbubuhat. Oh, di nakita man nato nga si Kristo binuhat. Hain pang dugang priba bradron. Okay, rin niya Biblia nga yang literal translation. Ang higapong kumubasa sa buhat. Acts na ni diri kay English mo ni. Acts chapter 2 verse 36. Gingon, assuredly, therefore, let all the house of Israel know that both Lord and Christ did God make him this Jesus whom ye did crucify. So, ang gigamit nga termino, God make him. Kinsa? Si Kristo nga mahimong Ginoo. Make, hinimo, binuhat, kadtong Hesus nga gilansang sa cross. Oh, di nakita nato hay pang dugang priba nga si Kristo gitawag gyapon sa Biblia og binuhat oy. Bisan taliwala nga siya magbubuhat. Giingon na siya binuhat. Okay, niya pa tayo laing hubad sa Biblia kining gitawag the message nga Biblia Reverend. Ang higapong kumubasa sa Acts chapter 2 verse 36 gingon sa pagpahayag sa Biblia nga the message gingon nga atong mabasa. All Israel then knew this. There's no longer room for doubt. God made him master and Messiah. Kinsa man ning gibuhat sa Dios nga gitawag master og Mesiyas. God.
God, ang Dios mo naghimo. Nining tawgon og master or Messiah. Kinsa man ni? This Jesus whom you killed, whom you killed on a cross. O gawa sa Young's literal translation, ang Dios naghimo, nagbuhat kang Ginoong Hesukristo nga Ginoo. Diri pa bisan pa sa the message reverend nga hulad sa Biblia, God made him master and Messiah, this Jesus whom you killed on the cross. Atong nakita nga giklaro mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsuonan nga naghisgot diri nga this God made him, ang Dios daw naghimo kaniya, made him master and Messiah, this Jesus whom you killed on a cross. Munang buti pasabot diya niya na gibuhat, binuhat unya matod pa niya, dili ko no simbahon ang binuhat kanara ko nung magbubuhat, basta itagna nga ang Dios ipakatao gani, igno na og binuhat mga mahalamong tigpaminaw. Din pa ang kaligunan nga mabasa sa Biblia, brethren, nga gihimo gini sa Dios si Kristo. Okay, niya pagawas nga mabasa nato, nabasa sa Young's literal translation sa The Message nga Biblia, arita sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 36, reverend, akong basahon gingon. Pahibaloa ang Israel nga gihimo sa Dios si Hesus. Katumbas nga gibuhat sa Dios si Hesus, ang inyong gilansang sa cross nga gihimo og Kristo. So pisinti ng mga bersyon nga atong gibandilyo, reverend, nga ang atong Ginoong Hesukristo gibuhat o gihimo siya sa Dios. Kon atong tugutan ang prinsipyo ni Bendilyo nga pagka gibuhat or binuhat or hinimo sa Dios, dili simbahon nan kini si Kristo dili pod malugar nga simbahon, kay gipahayag man ni Dr. Lucas nga si Kristo ang nagbuhat ug naghimo niya mao ang Dios. Busa di ta magpataka bagyawit sa atong ba, ha? Muna diha nakita nato na kinsa man roy nagyama-yama. Katong among gipanubag. Ang among sentro sa explanation iyang walaon. Na karon og wa pud tuod mo makadungog, mao nga matinutong iyang gisulti, mao nga among gi-review ang sistema namo. Na karon nya kita sa punto nga basta ipakataw ang Dios pinaagig programa, ingnon gina sa Biblia og binuhat. Admitado na si Mitchell Bendilyo niini, mga mahalamong tigpaminaw, bahin kang Crescencia, nga gipanalanginan ni Crescencia, og si Crescencia gibuhat sa Dios, gipanalanginan ang taguangkan, bisan pa si Master kuno namo, ang Dios nagbuhat, may supak nga na siya niya na. Pero di lang siya mauyon nga Espiritu Santo ni. Namo man ang among gingon nga si Crescencia instrumento, di siya rin nagtugan ato sang balikan, bradron, ang punto niya dayon atong tubagon. Okay, Reb, diya, balikan nato na pod ang tingog ni Pastor Bendilyo nga nagbandilyo. Nga ato pong ibandilyo. Okay. Dito mo lalis nga sa diya ang gabuhat sa kang Crescencia dago kung kang abilino yuhin yung Diyos. Kaya ang Diyos may nabuhat sa tarang tao sa kalibutan. Bisan pasto masiyuhin nyo, Senyor. Di panalanginan ang taguan ka ni Crescencia Dagok sa pagminyo niya ni Abilino yuhin nyo, munang nigawa si Tomas yuhin nyo, Senyor. Binuhat sila sa Diyos. Pero o sa prinsipyo ng Apostol Pablo, Di nakita nato nga gipanalanginan daw kini si Crescencia sa iyang taguangkan, bradron. Aron mo gawa si Master, bisan pa kunos Master, binuhat sa Dios. Wa man tay lalis niya na kay ato mangganing gibasa, gigamit nato ihimplo ang panahon sa kang Kristo. Si Kristo binuhat pero ipasimba. Ug ang nagsimba katurang magtotoo, pero kadtong dili magtotoo, bradron, para nila Dili gituhan, yawaon pa nila ang Dios nga gingog kamaturan. na karon. Mao ni ang sistema na karon. Pinaagi nini ato mang napamatian mga mahal namong tigpaminaw, ang Dios mo'y nagpagula sa tanan sa iyang programa nga kung dunay yang ipagula diya sa mga kababayan
siya nagpakatao husto to imong gusulti asay prueba ni Bradron. Akin niyang prueba sa Isaias, Reverend, basahon ako sa 66 nga kapitulo, versikulo 9. Ingon, magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso? Giagig pangutana, Reverend, nga magapakatao ba daw ang Dios sa mga kabataan niya, dili ba daw kuno niya ipahimugso? Mingon siyo ba? Ako magapakatao sa mga kabataan. So, matao gidi ay, mahimugso gidi ay. Ako magapakatao sa mga kabataan, mutak ba sa taguangkan? Mingon ang Dios. Di na klaro nga aduna day ipakatao ang Dios nga mga kabataan dia sa taguangkan dili daw niya takoman. Siya kuno ang magapakatao niya na dili ba day kuno niya ipahimugso? Di iyag yung ipahimugso. Nakaroon kay ipahimugso man ang tanan niyang gibuhat, si Kristo gibuhat di ipahimugso. Ayon mang tagna sa atong magtutudlo. Kini ang imong tubagon og kinsa ni Mitchell Bendilio. Tubaga, dili man day ni mao. Ang iyarbang tubag labi na sa mga management sa radio station o sa mga technician ba doon? Pamati aga gani ninyo, di ba iyara ning isulti? Di ginya tubagon ni og unsa ning 14:15 sa Ecclesiastes sa kapitulo 4:15 sa Ecclesiastes. Iyara ning istoryahon ba siya nagtumutumo lang kuno mi. Na daw bi kay among tumutumo mabasa man. Dili kuno na si Master oy. Yakin sa man day na kung dili man di makatudlo kanya na. Ayaw buanga ang makatauhan sa imong tinuod. Dama kay tinuod kay napamati naman imo manggibusog sila sa bakak man kaning amoa. Di musgon po nimo sa tinuod kinsay katumanan sa 4:15. Mo ni unya kay kini bata man nga ikaduha di lugar ni ipakatao na ikaw may nagingon nga gipanalanginan ning taguangkan sa kagresensya dagok sa Dios. Si Master Pod gibuhat sa Dios. Wa mi mulalis na kay si Kristo gibuhat man pod sa Dios. Di ka lang mauyon nga kini siya katumanan sa Espiritu Santo. Mo man niya mong basyanan unsay pagkasulti sa Ecclesiastes, brethren. Okay, Reb, niya basahon na to ang tagna sa Ecclesiastes nga atong gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ako lang pong dublihan sa pagpangutana ni Bendilio nga mao ni imong unta tagaag pagtagad Bendilio. Pakasay paming mga ministros PBCM nga kanang second child dia dili gina para sa Espiritu Santo. Na ang pagkasulat gingon man ni sa English nga Tatak 70 Adventist Holy Bible. Pabor na to. Pabortanis ila. Ecclesiastes chapter 4 verse 15. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa ato pagingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Sa atong barog, Reverend, atong giingon nga kung magisgot ka nigsikan, dili makahisgot og sikan og walay first. Sa tagna, ang second child o ikaduhang bata, inigtunghan ini mutindog og mupuli. Tungod kay ang una sa explanation nato, brethren, si Kristo man ang bata nga mo gula sa kalibutan sa naibisay sa Isaias. Unya mo dako po ng bata. Pero pag abot sa kapanahonan, doon na pagyud ay puli sa maong bata nga si Kristo. Gitawag sa Biblia ikaduhang bata. Unya si Kristo mo'y mutug-an kinsay puli niya, brethren. Okay. Walay lain nga gitugan niya maong Espiritu Santo. Juan kapitulo 14, bersikulo 25 ug 26 sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Gingon sa pagpahayag. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan ang magdadasig apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Busa kini ang among basihanan, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Kini ang imong bungkagon. Siya, mabasa ba diha nga si Kristo first child? Dili naman ingnon og first child. Og makakwenta ka nga gusto kang magsulat. Magsulat pa di ay ang Biblia. Ikaw na lay pagsulat diha. First, tungod kay gipaagi nato nga si Kristo na tao na may sikad, di makakamuoyon niya. Magkwenta di ag sikad og way first. Na kung di man dayon ni si Kristo, di man dayon ni Espiritu Santo, kinsa man dayon ni kana ang imong tubagon. Busa mga malamong tigpaminaw kini ang basihanan sa mga tarungan sa mga ministro sa PBCM. Among gipanginaot
nga nalamdagan kamo sa kamaturan. May abot naman ang oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sino, kini ang iyong alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kaubang Ebanghilista o Ministro. Kiniusap ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.